Yes, baby. The reason why nganong hangtod karon buhi gihapon ta, the reason why nganong hangtod karon nakasurvive gihapon ta sa atong pagkinabuhi nini nga kalibutan, tungod kana sa pagkamaayo sa Dios, tungod kana sa grasya sa Dios, tungod kay ang Dios sa kanunay naghatag kanato, tungod kay ang Dios sa kanunay nagprovide sa atong tagsa-tagsa ka mga panginahanglanon, tungod kana sa dakong gugma sa Dios kanato, ug tungod kana sa iyang pagkamaayo, tungod kay ang Dios sa kanunay nagsangkap sa atong mga panginahanglanon. Nag-ingon ang iyang pulong sa Filipos 4 versikulo 19, ug ang akong Dios magsangkap sa tanan ninyong gikinahanglan sumala sa naghingapin niyang bahandi diha ni Kristo Jesus. Mao na ang Ginoo sa kanunay igsuon nag-provide, naghatag sa atua sa atong mga panginahanglanon. Pero dili tanan nato nga mga desire, dili tanan nato nga gikinahanglan iyang gihatag. Ang Ginoo sa kanunay nag-provide kanato. Ang Ginoo sa kanunay naghatag sa atong mga panginahanglanon, pero dili tanan nato nga gi-desire, dili tanan nato nga mga pag-ampo gihatag sa Ginoo. Pero ang Ginoo naga-provide sa atong mga panginahanglanon. Nagsangkap siya sa atong mga panginahanglanon, pero dili ang tanan nato nga giampo o gipangayo iyang ihatag. Kay usahay ang tao abusado ug dili makontento. Ang Ginoo nag-provide, mao'y rason nga niya pa kita karon. Ang Ginoo naghatag aron kita mabuhi, aron kita makasurvive. Diha atong makita ang pagkamaayo sa Dios sa atong kinabuhi, nga wala gayud kita pasagdi sa Ginoo maong hangtod karon buhi paghihapon ta. Maong walay rason nga dili kita mosimba kaniya. Walay rason nga dili kita magpasalamat kaniya. Walay rason nga dili kita modaig kaniya sa kanunay sa atong kinabuhi samtang aniya pa kita nining kalibutan. Mong igsuon ayaw kabalaka sa imuhang pagkinabuhi nini nga kalibutan, tungod kay ang Ginoo mag-provide gayud sa kanunay sa imong gikinahanglan, ug dili gayud kita pasagdan sa Ginoo. Mong igsuon ayaw kabalaka kay ang Ginoo nag-provide kanato sa matag adlaw, ug dili gayud kita pasagdan ug biyaan o talikdan sa Ginoo. Amen. God bless sa tanan.